Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, atong labing hataas nga obligasyon. Ug ang atong teksto makita sa unang Pedro 3 bersikulo 10 nga nag-ingon, ug tapos kamo makaantos sa makadiyot ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya, diha kang Kristo mao gayud ang mangunay sa pag-ayo, paglig-on o pagbaskog kaninyo. Hingpita kaayo ang kinaiya nga girepresentahan nga kinahanglan nga mabatunan sa mga tawo aron mahimo nga mga tinun-an ni Kristo. Nga ang dili magtutuo nag-ingon nga dili mahimo alang sa bisan kinsa nga tawo nga makakabot niini. Apan dili kubos nga sukdanan ang kinahanglan ipakita sa tanang nag-angkon nga mga anak sa Dios. Ang mga dili matinuohon wala mahibalo nga ang langit nun nga tabang gihatag alang sa tanang nangita niini pinaagi sa pagtuo. Ang matag tagana gihimo alang sa matag kalag kinsa mangininguha nga mahimo nga umalambit sa Dios nung kinaiyahan ug mahingpit diha ni Heso Kristo. Ang matag depekto kinahanglan mailhan nga putlon gikan sa kinaiya uban ang usa ka walay lipod-lipod nga desisyon. Ang katawhan sa Dios kinahanglan nga maghimo sa matag lihok ngadto sa debosyon. Sila kinahanglan nga moambit sa matag pagkaon ingon nga sila nahibalo nga kini maoy timaan sa gugma sa walay kinutuban nga Dios nga gipadayag kanila. Ang pagtapos sa usa ka katungdanan mao ang pagsugod sa sunod nga moabot. Unya ang Kristohanong kinaiya makita diha sa usa ka kinabuhi sa mapinadayunon sa pagsunod ug pag-alagad kang Hesukristo. Bisan unsay mga pakiglambigit nga buluhaton nga mahimo sa mga tawo, kun mga Kristohanon kinahanglan nila nga pagpasanon ang yugo sa katungdanan ngadto kang Kristo. Kini ang ilang pagkamaunungon. Kinahanglan isipon nila ang ilang kagalingon nga gigapos sa labaw nga mga obligasyon. Ang agalon si Hesukristo mibutang sa iyang yugo diha sa liog sa matag disipulo. Ang pag-alagad sa tibuok kinabuhi gisaad ngadto kanila sa pagdawat sa iyang yugo, ang bisan unsa nga makadaot o makababag sa iyang hingpit nga pag-alagad sa Dios, pagapution bisan unsa pa ang kinaiyahan o kinaiya niini. Ang Ginoo naghiusa sa iyang kinaiyahan uban sa katawhan nga dayag aron siya mahimo nga mas mailhan og tin-aw nga butang alang sa atong pagpamalandong o gugma. Siya nagdapit kanato sa pagpaduol o pagpalandong sa dako nga kahayag. Ang dili makita nga Dios nagsulob sa mga kupo sa katawhan nga nagpagawas sa usa ka himaya nga hinay og malumo kaayo nga ang atong mga mata makaagwanta sa pagtan-aw. Si Kristo mao ang kahayag sa langit. Sa iyang nawong atong makita ang Dios. Hinumdumi ang pag-ampo ni Kristo nga ang iyang mga katawhan mahimo nga usa uban kaniya sama nga siya nahiusa sa Amahan, nga sila unta uban kaniya kun asa siya ug makita ang iyang himaya. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan na si kataas-an sa mga langit, karon nga takna Ginoo nagaduol kami diha kanimo. Tabang intawon kami Ginoo nga ang imo nga karakter makita diri sa amon Ginoo mga kinaiya sa matag adlaw nga tanan. Tabangi kami Ginoo nga kami tanan masapwan nga matarong matinud-anon diha kanimo hangtod nga ikaw magbalik sa sining kalibutan. Ginoo, kami nagapasalamat nga ikaw nagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus ang personal bugtong manluluwas. Amen.